Follow mo kung saan yung mga kapart. Follow mo kung saan mi. Unidula mo kapart karon San Juan maron so kaning muna siya. Muna balik na to tong daan baga tong mga 90s bitaw. Oh, yung mga 90s. Ay. Oh, nakabata. Huh? Yes, Silvan! Dora. Patay. Dora! Nabasa ang cellphone. Pagkuhan ni kayo, Tep. So happy San Juan no sa mga kwan. Happy San Juan nyo tanan. Yan na atong mga panos lupit. Oh, ikaw daw dito dyan. Ikaw daw dito. Ikaw daw dito. Smile. Dura sila, guys. Pasig na ka. Tadi ko dagat. Patay sa masulod din tong daghala.